Yo, what's up mga kapobre, maayong hapon. So nangahoy ta mga kapobre. Kay marag sayo-sayo ta na uli ron. So atong kahoy dagko kayo. Oh. Oh, nang mo misig atsa kung sawa dito. Asa pa mo ana pa mo diha? Ha, this is the atsa. This is the atsa. Itsa tanang atsa diha. Oh, grabe mga kapobre, dagko kayo. Dapat ko ibalik ko noon dito pero langanin ko sa oras, mga ugma sa ko sa hapon. Wani ikatulong hapon, o ikaduhang hapon ako ron. Ug hakot ani dagkong kahoy. Gahapon nagakot ko kahoy dako, karon hakot ko sa kabiyahe. Ugma sa hapon usan sa kabiyahe. Mayla di naghinot ba kay utilisura sa atong panguan diri. Yating panguan sugnod kay naay maligag sugnod diri. Sus, kurting gamaya. Wa kabae taon. Mura ragpion. 100. Sus, pura baliw. So, maura ni akong update ron mga kapobre ha. Ang kahoy sa kahaponon. Ang title ani ang kahoy sa kahaponon. O ha. Nakapangahoy ta. Naginutang uling bugha kay anyag mahutdan niya kog sugnod ani. Sa una lang luto tas kuan ani. Uling linungag pero bukal na ba ni. Mais na ba yung tao na eh. Kawa pa. Mais ni mga kapobre. Lunda ni mais. Sama oras na to ang update ron. Salamat kasi mo pagtanaw kinsa makang nitan-aw ani. God bless imo, God bless na tong tanan mga pobre.